Sana. You know the Daniel yang besar? Yogi. Is in the house again. And for today's vlog na meron sa Ardel. Naulahin akong intro pero fair chapon kay mahigod lang man sa edit. Joseph, nakauba, nagsumba. Leo, nakaubanan to rin speakers. So, more siya super fam din. Tanawa lang among video. Dahil magpadulong manghugas. Very good kayo. Mag-tiktok pa naman ko para di ko mag-live. Sige, Noy. Sige, Noy. Wala ga, record ako. Scary. Yes, scary. Sweet for my sweet butter and cocoa. Ayaw magpapalito, mabasa ang tubig. Pwede na rin. Wala na gawin pa na ito na nakamabawa. Bata ba? Ay, bata. Puno man itong pambata, oh. Ay, naman na dito. Di ayo, naman di hada oh. Ari na mga mabaw pa man diri. Magtigil ka. Pabilang ako ilo. Mana nag-am. Tato-ontong na nagsugba. Itong nabay na sugba. Kaban. Ay! Ako pa de. Sunod. Lonely ka na di ako. Lonely kayo ni. Lonely kayo. Lonely. Solor lagi kasi. Lagi dahil nakagbalo no. Oh yeah. Yo, thank you. Boy. Pagkaka kong sabla, pwede naman rin. Butter. Nagsulor lagi rin usari. Palay na siya, distansya pa na siya. Kamay mo siya, i-edit mo na. No, nga pa. Gutom na si halata ragyot. Kung nangaluto na yung isang baba? Latas ang isda. Bana. Ay, oh. Trios. Chado. Hulog yun.
Dungan jud ato ay basa kanay. Mahulog ka ingon jud kang luwas na bitaw ta. Ano kayo lutuan na yun? Ha? Lutuan na? Nagyod. Pwede rin maglitsyon diri oh. Nagani Bulacan ato boss oh, Bulacan pugad ko. Shout out sa wala ka kuyog. Woo! Mahaw dong. On ah. Gusto mo, God? Serious kining usaw. Kakapakantahan na? Guba ilang kropon. Just glow. Guba ilang kropon. Nagbitay nag-unod. Saan nagbitay ng unod? Binuang ko na, God. Nagbitay ng unod. Nagbitay ng unod. Ay. Bitay ng unod. Eh, bedyo ta. Para sulit ba? Mara natin eh. Ay, dakong. Ano ka ba nakalapas? Gusto na na. Wala man yun na? Ngaw ka dito na ano ah. Wala na ipang gusto balay. Paano lang ito? Paano lang ito? Bayawan naman din. Ah, di na? Asan mo doon dyan, Noy? Asan ka na kung dito ka rin na? Lolo? Kanto, ano yun? Yung ako dahil ano? Gloxy. Gloxy ka mas gluta. Itong kung paano kung hindi naman eh. Block say? Ganyan yung pinundang reka. Ipakit ko yung Ilan na edad mo? Pamubaan pa manggot? Pamubaan pa. Basta lang Ay, dada, ano na, kahit ikaw po ka mag-graduate ng college, birthday ko siya. Wala? Marasa ka daw? Ano na yun, Zipper? Sige. Bidyohan sa tamo. Nagkira po doon. Ano, wag yun na. Nalalaman ka na. Sino na danilen yung desire? Yugi. Super fam. Nagkahuman-human na yun mi sa among kaligo diri nga mo. Kana sila ako na mas na makauban. Doon nag-prepare na sila para mo ulit na mi. Ayun. More siya super fam. Salamat sa pag sa akong video and God bless.